Dungan og hiniusang river cleanup ang gilusad karong adlaw sa Department of Environment and Natural Resources ug mga partner agencies. Dinhi sa Sugbo usa sa gitutukan ang estado sa Butuanon River ngem himutang sa dakbayan sa Mandawi. Ani ang report. Sayo kaganihang buntag, girumbo sa mga volunteers ang bahin sa Butuanon River sa Mandawi City. Gigrupo sila sa lain-lain nga sectors aron matutukan ang kapin sa 3 kilometros nga stretch nga bahin sa Butuanon. Mano-mano ang paghinlo sa sapa ug sa palibot niini gikan sa ubay-ubay nga mga sagbot. Ang river cleanup gilusad sa DENR, DILG, DOT Mandawi City ubang mga ahensya sa kagamhanan ug mga private entities. Dini sa Region 7, doon gibana-bana sa DNR nga moabot sa 500 ka mga rivers and creeks sa tibuok rehiyon. Apan sa pagkakaroon, gitutukan una nila kining napo ka mga main tributaries o mga waterways sa ilang gitinguha nga implementasyon sa river cleanup ug rehabilitation. Sa napo ka mga sapa nga sentro sa pagpanghinlo atol ni ining simultaneous cleanup, tulo niini ang ania sa Sugbo. Paghulagway sa DENR, Class C ang Butuanon River nga nagkinahanglan og rehabilitation. And hoping that we can show the conditions of the river when it's clean and it's safe, no. Then yung mga saan nagagaling yung dumi, doon naman natin na-addressin. So we're promoting from all other sectors to help us, no. Yung mga industries natin, yung mga discharges nila. Continuing the efforts being done by the task force which we already did in Boracay, now they're doing it in Manila Bay. Kita po dari mo po niya atong share ba. Lakip sa mi voluntaryo pagpanglimpyo kaganiha, kining mga kabataan gikan sa eskwelahan sa Barangay Upaw. Makugihon sila nga nang hinlo og nakita ang kamahinungdanon sa limpyo nga kasapaan. Kanang nasa tanan kalibutan kanang mga bata, tarong nga jog laban yung basura para wa natay kanang disaster nga mahitabo. Kay na may plano diri nga sa gobyerno nga ipahimo ni siya park para masuruya na sa ni siya diri ba para malimpyo para di na sa siya mobaho. Pasabot sa ahensya, importante ang kooperasyon sa tanan nga mga stakeholders aron masiguro ang kalimpyo sa mga sapa. Ang barangay ibabaw stansya diri sa atong viewing deck na agyo koy gibutang nga upat everyday nga tiglimpyo lang gyud diri sa surroundings just to clean. Naasad tay members sa JASO nga everyday nga nagbantay gyud dinhi na gibutang murag rotation na sila nga every 4 hours man tingali. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.